Matingala ta usahay bitaw nga kini bitaw grabe ta kahinimbahon, grabe ta kamampuon, pero sa atong paminaw wa gyud madungog ang atong pag-ampo. Wala matuman ang atong magipangayo bisan pa man og nagtuman ta sa mga kasuguan nga atong gituuhan nga mao gitudlo sa simbahan og ni Kristo. Ang hinungdan ni ana tungod sa atong pagka-gapos sa atong mga totoo. Muna kana bitaw kuan sa Mateo 7:21 nga dili tanang nagtawag kana kung Ginoo maluwas kun dili kadto lamang nagtuman sa akong kabubuton sa kabubuton sa akong amahan nga tuwa sa langit. Sumo din ang bisan kung saon na to pagsigampo o saon to simba, pamati na to ba paminaw na to nga wala tadungga o wala na to makapot ang atong mga tinuha. Kay wala day ta mapanalangin sa Ginoo tungod kay wa day siya maminaw na to. Nganuman, wala man na to ang atong manggong pagtuo, dili mao ang atong gibuhat. Nagtuo pa ta sa mga patutuo sa mga kinaraan. Daghan ka na siya. Muna nga atong tun-an. Kasi sumala pa ni San Juan sa Juan 8:32, mahibalo ka mo sa kamatuoran. Ug ang kamatuoran maghatag kaninyo kagawasan. Muna nga kinahanglan na ita magtuon. Kaya nga atong pagtuo kung walay hindi na to himuog pagtuon, kinitong pagtuo, di na to tun-an. Basin unyaw ang atong pagtuo, mao pay maghatag hinungdan, mahimong hinungdan nga mahilayo ta sa Dios. Tungod sa kakulangan nato sa pagtuon, mo na nga atong pagtuo butangag-in para mahimong pagtuon. Atong tun-an ang mga pulong sa Dios. Atong tun-an asa nagikan, unsay hinungdan nganong duna ni siya. Sama pananglit sa pagpanguros, nganong duna tay krus, nganong manguros ta. Biblikanhon ba ni siya? Kasuguan ba ni siya sa Dios? Nganong duna tay mga larawan? Kita mga Katoliko, kita na may nagbaton ko din Muna nga atong batutunan. Dayon, atong susihon kung unsa jud ang sinugdanan sa atong relihiyon, sa atong pagtuo. Asa ni nagikan? Nagsumikad ba ni sa Kristo o ang atong mga pagtulunan? Aron ato yung maklaro nga kita kauban gayud ni Kristo. Kita nahiusa gayud kang Kristo. Kay basin og nahiusa ra kang Kristo tungod sa pulong. Wala sa buhat o sa atong mga binuhatan. Doon naman mga tao nga nagsigig simba tungod kay mura bitaw nahimong kuan nga doon ay gipangayo, doon ay gikuan ba? Unya, og dili ra ba dunggon, mayon dayon nga doon ay panahon nga basulo na dayon ang Ginoo. Muna mayon nganong akuman, nganong gitagaan mo kog inaning problema, nga sige man ta kog simba. Muna atong susihon ang atong kaugalingon, atong papaladungan pag-ayo. Kung ang ato bang kinabuhi nahisubay sa mga pagtulunan nga gitudlo ni Kristo. Muna nga atong tun-an ang tanan. Kay basin unyaw nga atong pagkinabuhi, sa atong pagtuo nagsubay ta. Apan dili day mao ang atong gisubay. Muna nga atong tun-an pag-ayo aron atong mapatinaw sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon. Unsa jud ang kahulugan sa atong pagka-Kristiyanos. O niningi kayo na akong wala man si akong ihatag ni Juanita ang kabahin siya ay palaknag sa mga pagtulunan kabahin sa history sa Biblia. Kung asa nagikan ang Biblia, nganong doon natay Biblia, kinsay matuod nga tag-iya sa Biblia. Aron atong mapamalandungan. Kaya ang kasagaran manggod target sa laing sikta ilang tumbukon ang atong mga Biblia. Kay kuno lagi kita nagdugang og Biblia. So ato na siyang tun-an karon atong paminawon si Sister Juanita de la Rosa. Mama yang de la Rosa. Batong puti lang isa. Ya ko igual. Adi ani ra